mulingi sa ta sa ato mga tapad, kunya pangutan a katulgon pa ka? Atong dasigon ang presensya sa matag-usa, pinaagi sa masipang pakpak. Sa usa ka parokya, ni aning salmista nga yabag-yabag og tingog, di gyud ni tagalubok, kay ang tagalubok mga nindot magtingog. Basig paryente ni Father Duex. Unya ang padrikura sa puto na kung kining maong salmista maunay mukanta panahon sa misa. Mao nga iya nagyong giprangkahan, iyang giingnan, Brad, sugod karong sunod Domingo, di nakasalmista. Sus, nakurat ag liminister, ingon siya nga, Padre, maura man niya akong pangalagad sa simbahan niya, imo kong pahunungon pagkasalmista. Yamingon ang padrikura, oh, di nakamusalmo. Kay daghan ng mga nagreklamo, mga lima na katao ni nagreklamo nga, di ka kamamukanta, yabag ka. Sus, murag naluya in town ang salmista, we. Sakit yan dughan. Pero miingon sa pare, Padre, lima ka parokyanos ang mireklamo nga di ko kamaumukanta nga yabag ko. Unya, pahunungon ako nimo sa pagkasalmista. Padre, wag gani ka namo pahununga og misa nga mga usagatos na ka parokyanos ang nagreklamo nga di ka kamaumuwali. Mga igsoon, diha sa Ebanghelyo karong adlawa, nadungog nato si Maria nga mikanta. Wa ta sulti eh, kun siya nindot bagtingog. Pero nasayod ta nga ang iyang gikanta adunay nindot nga mensahe. Kining nindot nga awit ni Maria gitawag sa pinulungang Latin og Magnificat. Magnificat. In English, it means magnify. Sa maong awit, gi-magnify. Gipakadak-an ni Maria ang paghatag og pagdayig sa Dios. Dili ang pagdayig sa iyang kaugalingon. Atong hinumduman, mga igsoon, nga giawit niya kini human siya dayga og maayo ni Isabel nga miingon, bulahan ka sa mga babaeng tanan, bulahan usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus, bulahan ka nga mituo nga ang gisulti sa Dios kanimo matuman gayon. These are powerful words of praises for Mary. Pero mga igsoon, ang pagdayig nga gihatag para kaniya, wala makapahimo ni Maria nga garbuso ug mapahitas-on. Hinuon kini nakapahimo kaniyang mapaubsanon ug mapasalamaton. Pope Emeritus Benedict XVI expressed it well when he said, "The greatness of Mary consists in the fact that she wants to magnify the Lord, never herself." Mga igsoon, mahisama unta ta ni Maria, no? Kada adlaw, mangita tagpaagi nga mapasidunggan ang Dios, dili ang atong kaugalingon. Ug kun kita daygon, ato untang ipasa ang pasidungog ngadto sa Dios. Kunay mo ingon nimo, guwapahan nimo dayoy. Unsa may ito bag? Buyag, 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 buyag. Ayaw. Unsa may angay natong ito bag? Praise the Lord. Salamat sa Ginoo. Daygo na to ang Dios. Ning modernong panahon, ang pulong blessed or blessed, nahimo ng meme. Diba sa mga Facebook post,
mabasa nato kanunay ang mga pulong feeling blessed. Kamudiha, nakasuway na ba mo post o picture unya inyong gibutangan feeling blessed? Nakasuway na mo? Ako nakasuway na. Unsa may atong gipasabot o feeling blessed? Doon ay mag-post og pictures nga nagbakasyon sa nindot og sikat nga resort o nagstay sa usa ka mahalon nga hotel. Unya butangan dayog feeling blessed. Ang uban mag-post og nangaon og lamiang chicharon, crispy nga litson. Unya butangan dayog feeling blessed. Ang uban mag-post og pictures nga nag-shopping, nakapalit og nindot nga cellphone o bag-o, mahalon nga bag. Unya butangan sab og feeling blessed. Blessedness, my dear friends, has come to mean living a life of privilege, comfort, if not extravagance. Para sa daghang mga tao karon, ang blessedness o pagkabulahan nagpasabot og kinabuhi nga sayon, hayahay, buhong, madaugon, malampuson. Pero ang pangutana, kini ba ang gipasabot sa Ebanghelyo sa pagtawag ni Maria og bulahan? O blessed among all women? Kung atong pamalandungan og maayo ang mga nasulat sa Ebanghelyo, so kuhi baya ang pagsabot sa daghang tao sa pulong nga blessed sa kang Maria? Bulahan si Maria kay gipili siya nga mahimong inahan sa anak sa Dios. Yes, that is true. Pero unsa may kahulugan ni ini para kang Maria? Dili man siya anak og dato nga makapalit bisag unsa iyang gusto. She is a nobody, a peasant girl from a small village. Wala man siya'y kabtangan nga giyuptan o pasidungog nga nakabot. Siguro, gikabinusan rin siya sa mga Marites o mga Marisol sa ilang panahon. Ilabi na human mahibaluwi nga siya nagsabak og bata nga dili iya sa iyang pamanhunon nga si Jose. Dugang paniini, iyang nadungog gikan kang propeta Simeon nga kining bata nga iyang gihalad sa templo magdala kaniyag daghan dagko nga mga kasakit. Usa ka panagna nga iyag yung nasinati samtang nagtanaw sa iyang anak nga gibutang-butangan, gibugal-bugalan, gipasipadaan o gipatay tungod sa sala nga wala niya mabuhat. Busa mga igsoon, makapangutana gyud ta. Asa mang dapita si Maria na himong blessed o bulahan? Paminawan ninyo sa iyang Magnificat. Si Maria nagpasalamat sa Dios tungod sa iyang makaluwas nga mga lihok. Saving actions diha sa iyang kinabuhi ug sa kinabuhi sa katawhan sa Israel. Haluyo sa ilang mga nasinating pagsuway o kasakit, bulahan sila. Ngano? Tungod kay ang Diyos naglaban kanila, nakiguban kanila, nanalipod kanila, batok sa tanang mga kaaway. Si Maria nagpasalamat, tungod kay ang Diyos nagluwas dili lang sa mga kalag, kundili sa mga lawas usab sa tao. Ang Diyos wala lamang magsaad sa mga tao o langit, iyang gisugdan pagluwas sa mga tao dinhi sa yuta. Ang Diyos naghatag sa mga gigutom, dili lamang paglaom, kundili pagkaon. He fills the hungry with food. Ang Diyos wala lamang muhatag sa iyang pasubo sa mga dinaugdaog, kundili giisa niya, gitubuy niya ang ilang dignidad ug katungod. Gihagbong niya ang mga gamhanan ug mapahitas-on gikan sa ilang mga trono ug gipataas
ang mga kabus ug nilupigan. Mga igsoon, hinaot ato masabtan karon si Maria bulahan tungod kay gipili siya sa Dios nga mahimong inahan na Jesus. Mahimo siyang instrumento sa pagpakatao sa gugma sa Dios. This is very meaningful. Si Jesus mao ang gugma sa Dios nga gipakatao ni Maria. Si Jesus ang pagpakiguban sa Dios kanato. Siya ang paglaban sa Dios kanato. Siya ang pagpanalipod sa Dios kanato. Busa maingon nato karon nga ang tinuod nga blessedness o pagkabulahan mao kadtong mga tao nga sama kang Maria magpakatao usab sa gugma sa Dios dinhi sa kalibutan. Mga igsoon, matag higayon nga kita mutabang og kabos atong gipakatao ang gugma sa Dios. Matag higayon nga kita mulaban sa mga linupigan atong gipakatao ang gugma sa Dios. Matag higayon nga mapagaan nato ang problema sa atong silingan atong gipakatao ang gugma sa Dios. Matag higayon nga kita mopasaylo og laing tao nga nakasala nato atong gipakatao ang gugma sa Dios. Matag higayon nga kita mobatok sa inustisya ug sayop nga binuhatan atong gipakatao ang gugma sa Dios. Sa ingon nga paagi sama ni Maria mahimo usab kita nga blessed o blessed bulahan sa mga mata sa Dios. Pobre man ta, dato man ta, way problema. Ordinaryo ka nga tao, opisyal sa lungsod, way problema. Ang importante, tuguti nga matao si Jesus ang gugma sa Dios dinhi sa kalibutan pinaagi kanimo.